Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dubrek. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ato magtatampo si Dubrek. Kini ako problema, bahay ni sa akong anak. Ano na problema mi ani no? Kay nanayon ako pagsugod ng mga pangitabo samtang nagkanta-kanta bis bay Pedro. Sige bay. Kanta bay. Murag wat na mo ko kadungog nga ni kanta ka bay. Ikaw ni say kanta bay. Kantahi ko bay. Minaw lang tanaw-tanaw lang ko ni mo bay. Okay. Salamat ka? Sige. Hilig kiniskisan, aping pinintalan. Sapatos pinakin, tobohok pinaolbo. Sige na mo buka, ayaw mo ragsako. Abi na ko, siyag maestra. Hoy, tindirag loy Di ba? Subayan, pagid bay? Pwede rin mo. Ha? Supay sa kay... Wapa mo sila. Sige, padayon. Oh, saan mo bay? Always make me cry, cry, cry. Oh, saan mo bay? Always make me cry. Ipangka pagayot kay BESE ang ikuha pag-ando pa PIBIBY ang diploma sa pagkamama. Pagbantay, inday sa lalaki may asawa. Hala! Kusog mo pa to na siya inday na ikumakanimo. Oy, Dubrek! Darabis na yun, day. Kanta-kanta mi Pedro, day. Oy, Dubrek! Nakaw, apasa itong imong anak ko nga nas baskitan. Ha? Ano man? Ay, apasa lang dito, kay ni Ari si Pedong, nagbalita nga si Bitoy ko na nakakita na sa away. Ano nasaan? Berbida na usap taon na bitaw. Sige, lang kita sumbag, day. Apasa to, kay basig na unsa na tong anak ni mo. Lagi, bay Pedro. Kalma lang, ha? Ato lang sa dito ka. Ako mo ay mukalma ha. Ikaw. Mukalma ko nga nakakita naman sa sukbagay ng imong anak niya. Gusto ka mukalma ko? Ayaw niya, unsaon ng taon ako, anak. Bitayon na akong anak. Bantay, magpugong-pugong ka. Bitayon ko na. Sige, ako aton. Apaso na ko. Ako bitaw ni bitayon ng bataam. Ay, Bitayon. ayaw na lang sad. Ano ayaw naman sad, ha? Gusto nga kapatilaon ako akong anak. O di patilaon ako. Isuod ko ni ako. Ayaw lang lagi. Bitayon ko niya. Ayaw lang lagi. Gusto mga kanak kong mapaso niya. Patilaon ako. Hanggaw jud kay nang ayaw na lang. Ayaw. Lagi, sige. Anong di mo kamusta? Ay na lang apas ang imong anak kay niya na siya paingon dinhi. Unsa pa may apaso nimo didto? Nanani. Kada day naglakaw paingon dinhi, di ba siya man na? Oo, da. Nanatuod eh. Nagkanahan eh. Karoon kang bataa ka. Unsa na siya ka? Kita sa kagaway? Taon bugal-bugal lang mo nila pa. Kaya yun sabi sa kanila bugal-bugal. Mo gyud sa mga bugal-bugal. Bitaw. Ingom sila nga, gwapo ko na ko. Totoo na. Yung sukuli kayo yung gwapo. Ni ba mo ko nga ilarang gilan. Oo, sadak. Ilarang gibugal-bugalan. Ingon tong say, mura ko na ko gatong tao nga bagong hulbo sa patyon. Blot ha? Bida. Patyon day, patyon. Pantiyon, di kay patyon. Patyon day. Saan kay? Taka mo lang ka? Nya, mo sila pangkulat ha? Ako lang gipang sukmag. Mayo kay para bitagam. Nya nang unsa man sila? Glagot ko ma. Kasi diyan ako silang gipangulata. Ang kung kaigo nila, bisag kausa. Banga sabi taon ni mo. Nga nung taon ka maigo, makaigo taon. Butalo kay kang kanana ka. Kisa mga taon na bugal-bugal mo. Ay, Dubrek, ayaw na lang. Di mo lang yung padako ng problema, oy. Gini mo ayaw ilang gibuhat sa itong anak. Ato na sila patilaon. Di na sila maanad ba? Ilang bugal-bugal na na itong anak. Kisa mga bata, kisumagay ni mo ha? Sila skanot pa. Katong anak ni Kadjupolis. Si Maki, anak ni Piryong Bagis. Pero yung bangis? Kato sa si Freddy pa. Bago lang nakagawa sa munti. What? Ato bagaw. Ano niya unsa man? Lakaw atua sila. Patilawas si mong kaisog, lakaw na. Sabi ako, Priscilla. Gita lang yung kagubot. Ikaw mo isog kay ganina. Lakaw atua. Atua lang mga tawana. Patilawas si mong Ayaw lang, ay pagitag sa abok na unsabi ang kataon. Alam di ay lambot-bot mo. Pagkakidot. Ang tinuod God, kung doon sa bugal-bugal lang akong anak kay bisa ingo no, di sa pagunsa no, purtigyo pati abnaw nga akong anak taon. Put lang, ikin yung miliwat ng kanahan. Gwapo tama yung mga girikanan. Onya! Dubrek, Day. kay bawo ka no? Maluoy ko sa tong anak. Pero may lagi taon mabuli. Diin sa ka na siya maliwat sa? Bitaw day, sayang ka na akong pangutan na sa ko galingon ba. Kung kinsay amahan ng bata. Yabag ka diha, klaro ng ikaw. Dili, di ba? Di ka di siya maliwat no?
Bida, lain na naman ko masuod sa akong una-una day. Ako kay maanan ng bata ah. Yabag ram tingali diha. Bida, ako kunin mo binuagi pre. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Pagtarawan na mo sinultihan dubrik ha? Kasi buti may pasabot nga nangabit ko, ha? Og naliwat ang atong anak sa kong kabit. Dili ka kabasol na ko nga mausa na masuod sa akong una-una day kay na may ebidensya. Ilaw di ay, susuong ko ng simod nimo. Mura ba nagsimod sa baka? Ay, sabad. Ay, naunsa na to. Hindi makakumidyahan to, pre. Medya, bre ay, tarungan ang sinultihan nimo. Dili kay dudahan ta nimo nagbinuang. Uy, dublik, sultihan ti ka ha? Ingon ani raman tuod ko pero wa tayo laing laki nakatilaw sa kong pagbabae. Ikaw ra! Sure? Sure! Day, bida. Pagsulti di ka makadawat sa atong anak. Kaya ako bisag bati kay gnaw ang atong anak pero mahal kay na akong bataa. Mo nang kun makadungog ko nga dunay mo biay-biay sa atong anak, dunay mo bugal-bugal, ako lang masakitan. Day. Akal malagod. Ay, ikaw ra bang masakitan. Nasta ko sakitan. So, pinanggap na nako kang anak. Mga gusto ko makikabatay kung doon na yung bugal sa kong anak. Nya, naman ni mga duwa atong mga taong nibuli sa atong anak. Di na gusto ko buhat. Dito mo Ba, day? sabi taon sa day. Ikaw, abilinti kay kagunahon na eh. Dito na, bida. Masuko si Lord. Diyan, kaya apil pa nimong Ginoo. Eh na lang yun, talawan kay kang dako. Bida sa dalang talawan ni taon. Ako talawan ko, por bida. Wa ko'y taong kadlukan. Wa ko madlok og patay day. Bisag ginong gabay, bisag tiligbasay. Di ko madlok ka na. Oh, bari oy! Hadlok kag injection. Injection mo tawla. Yun na sa yung gabay injection. Sakit Ingon ka mga bisag injection. unsa, di ka mahadlok og dinong gabay. O, di lagi ko hadlok ginong gabay. Unya, magdinong gabay mo. Pero ang iyang dalon, dili kot silyo. O, sabi na doon. Injection. Jesus, ay lang injection. Ay lang injection kay talawan kag injection, talawan ka. Ikaw lang injection na ako. Abay? Pagkakindot piyanin mo. Karol, bos lang tukurol, Aha. napit ang kigol, nagkupas patirol, Aha. ang bina, Ah. kuha ka pamurol, nalit na haibol, napit ang kigol. Okay. Kanado, labyog no. Kana, oy, dara ko siyang loyo, oy. Wadyo mo kabantay dara ko, oy. Bida. Red break. Oh, dire, gadinar ko dire. Duminaw ko sa kanta, Pedro. O ba? Taon-taon dito, pre. Tugaya sa nung mebot, eh. Hapit na mahurot ang sa kalungit. Ano ginom na mo ginaga? Kamera doon, Pedro. Gaya sa mo. Pedro, pre. Siya sa pre. Ay, pasal sa ko, pre. Kining dalo ko ipaguntaran niyo, ba? Na ko ipaguntaran niyo, okay ra mo? Sama. Sama pre. Sulti, pre. Sama, pre, ha? Muta na kag mo inno pa ba, me? Oh, mo inno, pre. Pero, ay, gamay na malay na bilin. Di na mo akong putanan niyo, pre. Oh, di, ay. Buha nga si Piat na. Usap rin na, pre, ha? Pre, nakita niyo yung igulata kong anak, pre. Katong batig na, pre. O, katabating na ako. Pero mas bati sad ka, pre, oy. Mas gwapo masad akong anak taon ni kumpara ni mo. Pre. Nakakita ka pre? Luoy taon kayong imong anak pre. Kung sa makita mo, pre, Pedro, ha? Ngagi mo dito sa imong anak. Nga, gibugal-bugalan man siya sa mga standby. Mo tong puti suko as imong anak. Gipangkulatan niya ang mga standby. Pero, so ang problema pre kayo, wa magitaon siya kaigo itaon pagsukmag niya. Wa jud taon siya makaigo. Surti lang silang wak ko, diha kulatan nila. Iskot. Bida, diha ba ko? Maangkon nila tanan. Pre. Asa man ka pre? Asa man ka? Sagdil ito, pre. Inalayo, hastang sundanan! Sagdil, but mo try kayo ito, pre. Isuk itong tatalawan, dili kayo na ko. Ay, sugayo lang, formato mo, tawa na, pre. Excuse me ha. I kining pwedeng mangutana. Ay, pwede kayo. Unsa man tana. Kining mao ba ni ang sitio Tambis? Oo, mao ni. Sa ato pa, doon na lang ni sa sitio kay Mito. Kanang unahan. Mao na sityo kay Mito. Iniglakaw nimo anang may iskina, di mano ka. Inigliko nimo sa tuo, makakita kag punuan sa santol, mao na nang sityo kay Mito. Mao ba? Santol o niya sitio kay Mito. Mao na ma'am. Ngano man ta ma'am? May gipangita ka? Asa manigbay ni Presi Madungoy. Madungoy. Oh. Katusunahan ma'am. Katong among katong giingon nimo nga sityo kay Mito. Naa diha ang ilang balay. Mao ba? Unsa may kwanti mailan sa ilang bay? Kuan man, niglakaw nimo ba? Makikita nga ni kag tansan sa tungod sa gate. Mao na ilahat. Tansan? Ma'am. Dali ra kay nang tuturon ilaha ma'am. Na may sa mailihan.
basta makakita ka git, unya sa tungod sa git, makakita kag tansan nga naghayang maunang ilaha. Mao ba? O, sige, salamat ha. Away sa payan, ma'am. Sige, arin ako. Sige, amping. Dili, nagay to taga-delivery kay anong luta naman? Aw, dili, good. Taga din ni pa to. Di tumutan na. Oh, asa na sa katoy? Bida malakaw na sa ka. Oh, narakos biliaran pa. Bida. Di mayo mo sige laag ha. Kita sa gagaway. Pila na kung ta, mapahamak taon. Ako, mapahamak sa kong kapil mo. Nga, risbak ni ko. Bida. Ikaw lagi mo risbak pa. Nya ikaw nang gyapon makulutahan. Bida. Nga, ang daghan na sila. Ako sa bitaw pa, mao man sad. Makulutahan man ko kay daghan man sila. Liwat gyud ko nimo pa. What? Oh, imo giday kong anak pa. Ug di ako naliwat nimo. Yeah. Ahintis ko lata. Bida, kultahan naman sa kutungod mo. Mga taon sige laag dong, bida, oy. Ay, kabalakan ako pa. Di ko mangitag sumbagay. Ug doon na magbugal-bugal ako. Di na ako magig sumbagay. Kailangan mo rin gusto, anak. Di na ako magig sumbagay pa. Magipatay na lang ako. O ka na, maayo na. Awas na! Hoy! Bitoy, balik rin! Bitoy! Ay, murag maunining bayang giingon atong akong gipangutahan hada. Kay na may tansan tungod sa ilang gate sa gawas nga kawayan. Ay, hala, naitaw nga mi gawas akong pangutanon. Kadiyot, excuse me. Mao ni ang bahay ni Presi Madungoy? Nasod, sudla lang. Uy, ka-stricto ba itong tawahan na, uy? Mura na pagwapo. Ha, shit. Recorded by X Thunder Gaming. Unti ato? Mao ni ang bahay ni Presi Madungoy? Oo nga, ganun unta, ma'am. Na siya? Ma'am, sandali, suot nga rin. Ako si Presi. Nga naman ta, ma'am? Ay, Presi, wala ka makailan ako? Ha? Ay, ako bitaw ni Oy, naunsa ka ba ko si Juana? Katubang mananabang ba? Oy, nalimot na ka. Ako bitaw tong nanabang nga nanganak ka, ako nagpaanak ni mo. Nang wana? Oo, uy, ako yung tao ni It's Me, oy. Wala, kumusta naman ka nang wana? Ay, Dog-Dobrek! Aday. Kuha sa snags nang wana, may kayo sige gutom ni. Oh, Sige, kadiyot tayo ha. Sige, kaon diha nang wana. Paog maayo, kay tanaw na ko nimo nang luspat ka. Murag wa pa jud ka kakaon, sugad tingali ganinang buntag sa. nakatagaan jud ka, day. Unsa may tuyo nimo? Kung unsay tuyo nimo, unya na lang na kaon diha maayo. Tanaw na ko nimo murag miyembro na gikas mo gang. Ako bitaw to leader. Awon sa di ay daan kapid lagi ko. Sige kaon sa diha, unya na ta magsulti human nimo kaon. Ay, Di man day kagikan nang dugay na tangwa nakawugit, dugay na tangwa nakita. ay, sukad nga nabungkag ang among bahay, day. Gikan atong bagyo. Katubang pagpaanak na ako nimo. Ninyo ba? Unsa nang ninyo? Oo. Ha? Duha baya mo atong gadungan ug panganak katong higayon na niya ikaw og si Perla. Katubang manindahay og kuanto ba dito sa amo ba? Oh, mao ba? Nagdungan day mi adto niya? Oo, day, oy, presi. Uy, mangayo ko niyo daan og pasaylo ha, kay dili man gud ko pakatulgon sa akong konsensya, oy. Nang, unsa ko na pagkasultihan nang? Ang tinuod, gisigihan man ko gasol sa damgud ay maunang niago ko kay akong klarohon. Kung unsa gyud ang inyong anak nga naan ninyo. Ha? Kuan, laki. Daan palagi ko. Ang inyong anak usa ka babae. Oh. Og ang anak ni Perla usa ka laki. Daan pagod ko. Nagabaylo gyud mong do. Hala, ginuo ko in taon ni mo nang. Kanang anak ninyo karon nga naan ninyo, anak ng Perla. Kanang laki. Kay ang inyong anak usaman ka babae o maunang tuang Perla. Biis ay ani bangag sa ilong gini. Kadiyot. Bato ra tao do. Bay bida wa man liwatan mo duha ang bata. Bati kay naw na pero kuan namahal namang taon na mapagayo na bata. Pinanggar kay namo. Aw na, kamo.
Sige, inyo na lang na. Ani! Unya nang usaon man na namo ron nang mauli ka to namong among anak. Ihatag sa kato ni Perla ang among anak nang. Ay, di man na akong problema. Inyo na na. Basta ako nga masulbad na nasultihan ko na mo sa kamatuoran. Kamo na'y bahala kung unsaon ninyo pagkuha sa inyong anak. O magkita mo si Perla, ingna na lang nga. O, exchanging gift na lang mo. Hala no BSI. Ungot ito eh! Mao na ron ang among problema taon kung saon taon ni namo. Makitaan ba taon namo ang musilingan nga si Perla nga kadugay na itong nanganak akong asawa o isiya. Nagdungan sila. Mao ni ang nagunit sa among anak karon. Unya ang pangutana nga makita mo si Perla, iya ba kang ihatag namo ang among anak? Ug madawat ba ka niya iyang anak nga bati kay naong? Ang saon mo taon mi? So ibahato na ko ani palihog tabagi taon ko niyo. Bayon saman ko kami pasulyon. Dobre. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Mao kini ang problema ron nato Ate Pres, kinis dubrek. Dubrek? Mao ni ang problema ron kay kuan Ate Pres ang nahitabo nga ang ihibong sila ilang anak nga dili kay may itsura, dili ta may matignaw, di kay may itsura kay kuan man na discrimination man sa tuwa sige tawo mayon tag matignaw. Nya di kay mayo gitsura Ate Pres. Pero buutan bata kay sige lang kitang sumagay. Nya mao na nga ang nahitabo di Ate Pres. Pag anak di ay dungan atong ganlan kuno Perla, pag anak taon siya ang asawa nga si sa panganay atong yang Pris nakadungan di Ate Pris unya nailis ang bata Gibansili mo noon. imbis ilaha atong babae laki man ilang na kuan mao ni problema ron nila saon kuno nila mudawat jud kuno asa nakakadon si Perla mudawat baka kuno taon si Perla nga ihatag nila katong bata taon nga murag medyo dili kayo Tulubaong kay naong. kanang hilotonon ba Ate Pris ba Tunog sa kabang. saon lang kuno og di mo dawat saon lang mao nila problema sabi atong ikatambag ni mo ani Dong Kaloy kuan lang kanang pagpa DNA grabe pa-DNA. Dako magasto Ate Pris Dako, gyud. dako sa gasto pero but yung ka nga maimo ang bata si Dong Kaloy naman Dubrek Dubrek Kaloy butang ba nimo script na ano kun Dubrek kun buot yung ka nga makuha na nimo bata ala sige pakuan lang mo pa din na lang yun gastuin lang yun nga kani ako aning anak karing usa dili na ko anak pero ang iya sa Ate Pris Nakakon mo sa pagpanggaw. pagpanggao nabahal naman yung bata bahal Malay naman kayo niya. niya usama, iwala na ang tuson nga, di ba ka, padalitan na, ibaw ka dili imong anak. Di ka nag-ikaw sa ganung di ko matugkad mo no batali mo anak oy. Batog ka dong doy labi na ang gakugo sa di nimo anak niya bata ka ng mga silingan nimo nga 16 anyos matug Babon sa ikatambal daw ni Bambi ikaw ba naam yun na diha Bambi Ikaw na nga anak mo si Kabam. Ato nga bihon rin sa Mateo 2, Kapitulo 13. Sa diha nga nang lakaw na ang mga maalamong bisita usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose pinaagi damgo nga nagingon. Bangon. Dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin kay didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyot. Gibasa ko kini tungod kay dinhing mga linyaha. Nakita nimo unsa kadako ang gugma nga gibati ni San Jose sa bata nga dili iya. Bitaw. Sige ya. Mao ni kalabutan din sa Gospel Goliath nga Holy Family. Matod pa kay mao kuno ng Holy Family gitawag sila tungod kay nagbuhi sila anak nga dili ilaha. Ang ako ning gibasa tungod kay ang ug imong tugkaron ang nagpatigbabaw dinhi mao ang gugma. Karon og doon na mo gugma ang batabi sa dili inyo naaran ninyo katong gingon ni Gulat ang Priscilla nga DNA o sa pakang ubang mapaagi aron masuta og inyo ba yung anak ang pangutana katong sa pikas katong nagbuhi sa inyong tinuod nga anak malipay basta sila nga ang ilang anak mao di ay dili katong ilang gibuhi Dili gapon, parehara sila gibati, bation ana. tinara Pero ang problema, nga kinahanglan ang kamatuuran mao kay kuan kay lain man sa kaayo nga magkuan ka sa anang bataan nga dili dagyud imong anak nahibaw ka na may tagwa ka mahibaw
Mao. Mintag ka mahibaw. Ipahibaw. Ang Oo. nakasimpyat lang sa daning katong iyang kinsa to. Tumanabang. Oh, mananabang iya pa magyog di Okay, ugkat. magkonsensya naman ka. Ah, Uy, siya? Kanang inahan ba? Nga dili marigyo ni akong anak. Magkatuog ka. Hmm. Magkanaw sa bata nga. di Sagdan ko lang. akong anak ko. Sagdan lang yuta to nimo. Nang magkain ana kay lisod gyud kay nang imuhay nun silang gitagaag problema. Problema, Jud. Oh. Problema. Ug ako ani kani si kuan may daklong Ganong iyang Itong katumanabang. Ano ba lagi may awayon. Nag-iilis Ang mo imo pa putong gilis po. Abot niya ba itong tuyo or... Ang moto ka ati pres. Murag tingali man. Ang pangutana tanga. Pero anong wa man kakibaw man siya nga iyang anak babae. Siya man nabang sa Siya iyang dog tuyo. May bawab sige tuyo tingali. Oo, tuyo. Ganong mingo man sa imong anak babae. Babae o lalaki. Ikabaw na ka. May nagparihan. Babae paro parehas. Ang pangutana gulyat at press. Nganong karon pa siya mapatimaw nga dagko. Kana. Kanay paunta kayo. Usa kay nahan naghilak ilaom sa kalubian. Ha, ano man ba? Nagkakaglubi? Kaning bata ang iyang gibuhi. Anak si ang bana sa laing babae. Ah. Dito sa Manila. Gida din his probinsya. Di gyud sa mudawat kay dili man iyang anak. Ang iyang mga anak nga tinud ningon dawata lang na ma kay dugo ng gyapon ng papa. Wa man lay sa anghel man na. Gidawat. Sadyang nadako ang bata kay eskwela na grade 1 grade 6 mangawat og mga manok, mangawat og mga Dili day maayo. Oh, nana tanga. Ikaw anak ka. Ikaw di mo patay na ako. Dili ba katinood ako anak. Dunggabon na karon. Nartituha. Dihang nag-edad ng 17. Ah. Ni apil og Ginoong Barangay. Nakadaog man. Karon. Reporta na. Pananglitan ni daog nimo, i-claim sa trophy nimo. Musaka ang imong tinuod nga inahan kas Manila o kini imong mama musaka nila. Kaysa may parabihon nimo duha. Karon. Ang laki, akong tagdon ng inahan ako kas Manila. Apan kining akong mama maog gyud akong gimahal kay muli nagpadako nako. Di ko kasakay ning stage ug wa si mama. Ingon siya. Ato bang sa yung mama dito mas ilawag kalubihan tanaw sa audience. Ma, haman ako sa eskwela, pauli ko nimo kay kami nagpadako nako. Ito ulo hasta mga audience kahilakon. Suskalugi to. Kalay tang. Murag ka nang Nagipagtakan. Dini, tapos sa tong tambag. Salamat pa pala ka dito naman. Kala ko ay puzzle, tihon.